Hello mga kahigala, karon nga adlaw na ako'y itudlo sa inyo nga importante nga butang nga inyong matun-an gyud diri sa bukid. O karon atong diskubrihon nga diri lang ginalabay-labayan lang ang usa ka butang nga makita nato dinhi sa bukid. O karon itudlo na ko sa inyo ang ginaingon nila nga pabansang dahon. Ug kikinsa tong nakabalo kung unsa ang pabansang dahon, itudlo ta mo ang tinuod gyud na pabansang dahon dinhi sa bukid. Kani nga dahon useful kaayo sa medical ug sa tanan nimong gikinahanglan sa imong lawas, gamit ni aning dahon na masulbad ug masolusyonan. Ubay-ubay ang mga tao nga wala nakadiskubre ani nga klase nga dahon ug karon ang akong ipakita sa inyo mao ning pinaka big reveal para sa matag usa dinhi sa Pilipinas. Ug karon sabay ko ninyo sa pagpangita sa maong dahon. Karon sabay ko ninyo kaya ato nang diskubrehon. Tara. Tara. Okay. Ug nag-ingon sila ang pagbansang dahon daw kay mauni ang anahaw. Anahaw no? Mauni ang gi-explain sa atoa sa unas Pilipino nga ang anahaw mao ang pambansang dahon. Pero mao ni akong ingon sa imo. Ug nadyo koy madiskubrihan no nga mas okay siya nga dahon. Let's go! Dara. Mao ni akong giingon sa inyo nga pambansang dahon. Kisay nakailaan ni mao ni ang hagunoy dinhi sa bukid. Usa ni siya ka simple lang nga dahon pero kaning dahonan ni magamit ni every gusto nimo gamiton ni. Magamit ni medical, physical ug uban pa. No? Og kani usa ni siya ka medical. Dukdukon lang nimo, kumot-kumuton nimo imong ipatulo ang duga. Ug ang duga niini mahimong silbi nga medisina para sa imong tamad. Og ikaduha, magamit nimo og emergency nga wa kay gamiton ug mag-intawon ka kani gamita para ma-relieve ang imong kalagot kung wa kay PC. Salamat mga igsoon. Ug mao lang na atong video. Kay sunod, pangitaan na pud ta mog lahi.